Kainit ang nabati karon sa kadaghanan, ilabi na nga Marso 22 ning tuiga, gideklara usab ang pagsugod sa dry season. Sagad kanila ana nagpabugnaw sa resort sa masabatanong si Joey Lee Sanchez. Aron mas mabugnawan ilahang paminaw, gipili nila mao ang cottage nga anaa mismo gitukod tunga sa spring. Init kayo lain kay sa ginasipon kay oron. So sobra init. Tapos lamig ang chill lang. Gani aron wala nay bayran nga entrance fee, anaa nagpabugnaw ang ubang residente sa Jansan dinhi sa Quintuna Park. Oo, siyempre, init masyado talaga. Punta lang kami dito, nagpahangin-hangin, kay naligo sila, sama-sama lang kami, kain-kain naman, kundi kami maligo. Akaron, agyud mi diri kay landong man nga among gipistuhan. Matud pa sa nanag-iya og spring resort nga si Emily Lagari, ningting init, paspas mapuno ang cottages sa ilahang resort. Pero ang advantage lang kasi nitong resort is spring water, kaya talagang malamig ang tubig. So parang nagiginhawahan yung mga tao pagka naliligo. Marso 23 hangtod 24 ning tuiga, gideklara usab sa Mindanao Weather Update nga posibleng moabot usab sa 40 degrees Celsius ang heat index dinhi sa General Santos City. Pahimang no usab sa health expert nga inom permi og tubig, dili usab dugay magbabad sa adlaw aron luwas sa heat stress ug heat stroke. In the heart of changing lives, kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Jansan, Brigada News.